Manugan. Viva San Francisco de Assisi! Viva Snoop Festival. Once again, contention number 2, Hugpong Mananayaw sa Gugma o Kultura sa Alberto Sosobrado Educational Center Incorporated. Ikaw, kamu diha, mutuo ba mo og forever? Mao kini ang istorya sa akong lulo ug lula. La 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 lula. Ang akong lula, sugid kay bapa, bisag asa maibog niya. Ang akong lula kay maglakot siya, sinulutasyo na ang mamisita siya, manok ragyud ang iyang gidalama o iyang paagi para maibog si Lula. Hoy mong manok! Inday Lorin, kini akong manok, sama sa akong gugma. Lami ang lasa, nag-ino sara. Andam ko ning lutoon para ako imong pilion. Dili ko mutuo tasyo! Nahala! Mutua! Inday Lorin, naluto na. Giara, tilawin. Kalami! Panumpa ko magkadayo lang. Kung matinuan mo ang akong timplada. Nakauyon ako sa timplada mo. Mauang gugma ko, anak kanimo. Bisayang manok, bisayang manok, ang bisayang manok, ang bisayang manok, ang sinugdanan sa atong panag-uban. Ang bisayang manok, Lolo Tasyo, unsa man imong sekreto? Nganong sukat ka ni Adto, hangtod karon, inlaban kayo nimo si Lola Loring. walay lain na po, kundi ang bisayang manok ngayang paborito.
Salamat Contingent Number 2. Hugpong mananayaw sa Gugma o Kultura sa Alpuerto sa Sobrado Educational Center Incorporated, headed by Agnes Pirangel. Special thanks to the supporting schools and their school heads. Lawaan Elementary